akong tapad, bahog tae. Anak, di ba lain tanahon ako diri ng limpyo? Unya gaal sa ining mga butang, tapos ikaw diha nagduwa ra ka diha, anak. Di ba mas lain tan-aw, ma? Ako'y manglimpyo tapos ikaw magduwa? Kailangan ba'y imemahay yan? Dok, galain man akong pamati, uman og kaon sa kinhason. Unsa mahitsura sa unod pag-abri nimo? Hala, ablihan pa di ay na. Mauna ni Ron. Oops! Kadyot lang! Usa ka adlaw na mga higala, usa ka anak nga bayot git ko lata sa iyang amahan. Dong! Alin na dire? Nakadungog ko nagbinayot na buka sa eskwelahan ninyo. Muna mo ganing ako, tay. Dili pwede. Na ko no bilil ako no. Lalaki ako! Lalaki ako. Dili na mao! Lalaki ako! Lalaki ako. Di lagi na mao! Lalaki ako! Lalaki ako. Tunto ka! Sukmagon ta ka! Agoy! Ay! Lalaki! Ako! Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Kadyot lang! Na, ligo ko sa dagat, be. Ayaw apa, kay malumos ka. Si Lolo, tugtan na ginimog ligo dagat la. Ay, sagdi lang tos lolo ni ma. Kay naaman to'y insurance. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Kadyot lang! Ingon ni mo do kung maglabing-labing mi sa akong asawa, diha lang ko agis wala unya dito ko manaog stoo. Buntis mo lagi akong asawa, dok. Mihunong siguro kas tunga. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Kadyot lang! Day, Siyalan, sir? paglungag na. Unya, apila ang iring og ang itoy, day, ha? Yes, sir. Toy! Ming! Inday, asa mang itoy diri og ang iring? Tuwas kaldero, sir. Luto na. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang! Magbag-o na gyud ko paring Tonyo eh. Di na ko madabako, di na ko mainom, di na po ko manugal. Di na po ka mamabay. Di na ko manabako, Di na po ka mamabay. di na ko mainom, Di na po ka mamabay. di na lagi ko musugal. Bungulan na mo. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Napulaan ako nimo! Magbulag ta! Sige, magbulag ta. Bahino nato ni atong kabtangan. Ako ning balay. Sige, imo na balay, pero ako ang kotse, ha? Unsay imo ng kotse? Ako ng kotse. Ala, sige, imuhan ang kotse, pero ibilin ang driver, ha? Kay dugay na mi ana! Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Dili nako, dipulaan na ko nimong asawaha ka. Magbuwag ta. Atong bahinon atong katigayunan. Imo ning nigo, ako ang kaguran. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kadyot lang! Wa kay hinungdan asawaha ka. Kung nasayod pala ko kaniadto, di ko ikaw pakasalan. Kung nasayod lang pud ko, di ko magpakasal nimo. Busa ang maayo nini. Magbuwag ta. Atong bahinon ning atong mga bata. Ako ning mga gwapo ug mga gwapa. Uy, piliun ba ato niya tong dili iya? Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Bahalaan ang imong gatas sa bagadong oy tag 10 man ang baso, walay tag 5. Na ay tag 5 noy, pero ikaw tutoy sa baka. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Pabili nga ng limonsito. Anong limonsito? Limonsito ba? Yung maliit na buongon. Papa, naay manok sa kusina. Dili magpabugaw. Hadlo ka dong. Hala ka manok. Naay kalaha diha. Kadyot lang! Tay, naay manok sa kusina, gikaon ng bugas. Lala, sige, tabuga anak, tabuga. Su, tay, di man muhawa, tay. Hadlo ka, aron mo hawa. Halanok, naay wakwak. Kailangan pa ba ang i-memorize yun?
Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Darling, unsa may sige ni mugbasa ng atong marriage contract? Ay, darling, ako lang ning giklaro. Og kanus aba mahuman ning atong kontrata. Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Waiter, meron ba kayong soda-in? Meron man, inon-in. Sige, lagyan mo ng kanin. Kailangan pa bang i-memorize yun? Sir Pulis, mureklamo ko kay gi-rape ko. Yun na day. Unsa man din nahitabo, asa man kag-rape? Kasaluyo sa mong balay. Unya, mga pipila ka metro kang gilayon gikan sa inyong balay. Na, kung ikaw kay rapon, Sir Pulis, magkainom na pagkakagdag metro, sir. Kailangan pa bang i-memorize yan? Day, salig lagi na ako. Kung ako imong sugton, hayahay ang imong kinabuhi uban ako. Di na ka mister pa mo trabaho. Tara ni mong gusto, imong maangkon. Tarang lugar yung gusto mong atuan, imong maato. Tarang ambisyon mo, imong maabot. Mura kag prinsesa kung sugton ko nimo. Mura lang di ay. Kaya lang ka. Mura kag politiko. Sigig saad. Kailangan ba i-memorize yan? Oops. Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Pre, adunay chismis nga na ako ni bayot diri sa atong boarding house. Ah, tinuod ka na, pre? Tinood na, pre. Kung mao, kung tinuod, kinsa siya? Akong itugan mo, pre. Pero, kiss muna. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops. Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Ngano ni hila ka man, anak? Nabukog ko, Nay. O kana kaning saging para mawalang bukog. Ngano ni hila ka pa man? Unsa wala pa natangtang ang bukog? Wala. Asa ka man daing nabukog? Akong kamot. Kailangan pa bang i-memorize yun? Huy, Noy, ganun diri man ka nagsiar? Nga pang babay man ni diri. Aw unsa man din ako day para mangyapunis babay. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops. Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Bingka, palit na mo. Bingka mo diha nang, bingka mo diha dong. Busok ayo. Itlog mo, Noy. Itlog mo nang. Init pa. Nahug akong bingka. Pakipunit ko dong, be. Guniti sa ning akong itlog. Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Hello? Pwede kang Arman? Speaking. Palihog kong Arman, be? Speaking. Ay, King, ikaw ni? Asa mas Arman, King? Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops. Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Miss, limos, maluoy ka sa buta. Di ba kitagaan ta ng mga kaganinang buntag? Sorry kayo, miss. Wagi ka na ako manaungi. Kailangan pa bang i-memorize yun? Pre, ipanabi man ko nimo. Ang akong naong daw murag unggoy. Dili na tinuod, pre. Oy, ang ingon nako, ang unggoy, murag naong nimo. Aw, kana ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Nay, anong mo tilaok ng manok kung kadlawon? Ang mura sila buang kung mupaghot sila. Kailangan ba i-memorize yan? Hello. The telephone number you dial is not yet in service. Thank you. The telephone number you dial is not yet in service. Thank you. The telephone number you dial is not yet in service. Thank you, ma'am. Naunsa man yung telephone oy na ni thank you na ta. Sige maghapog yaw-yaw. Mama, pabili nga ng sigarilyo. Ilang stick, sir? Isang ka, sir? Hindi. Yung gitnang kahalang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Oops. Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Magpa-check up ko, Dok. Kay medyo adunay diferensya ning akong pangdungog. Di na ko makadungog sa akong utot.
Di ay resita akong ihatag ni mo. Palita dayon ni dito. O na tumaraning tablitas. Para asa na, Dok? Para pang padungog? Dili, oy. Para asa man? Para pakusog sa imong utot. Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang! Noy, papalita pagkukog asukar. Di arang asukar dong Noy, anong naamay marka asin aning silupin sa asukar? Oo, ako nang gituyo para dili amigason. Unsa? Kailangan pa bang i-memorize yun? Oops! Kadyot lang! Anak palit og suka dito sa tindahan. Butan bitaw ka. Ikaw tay, butan sab ka. Butan sab. Ikaw nalay palit og suka tay, butan bitaw ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Buhay natin talagang ganyan. Mr. Announcer, manawagan unta ko. Sige day, paduol diri sa microphone. Kung naminaw man, ang akong bana, nanilayas, o gidalang akong 5 ka anak. Dong, palihog lang, ibalik ang upat. Tungod gay, usara imo diha. Kailangan pa bang i-memorize yun? Mr. Announcer, manawagan unta ko o pwede ba? Sige ba kay paduol nila sa microphone. Manawagan ko dito sa mga taong dunay malumong kasing-kasing o kinsa man og galing kadtong nakakita sa akong misis, kulot siya og buhok, bodlat og mata, lisngag og ilong, baga siya og ngabil, lagom siya og pamanit. Palihog lang ko. Ayaw na intawon sa iuli. Alangan? No! Kailangan pa bang i-memorize yun? Kadyot lang! Ay, kaway lami ning kinabuhi kada luto, sunog. Ang sudan pirmi lang bulad. Sige reklamo. Wa man kay ko mag-ingon nga. Perting paratas imong itlog inhim buntag. Kailangan pa bang i-memorize yun? Bay Tulyo, nay usa ka babae ba? Guwapa kayo, putik pagyud kayo. Unya kung magkuyog mo sa usa ka kwarto nga kamuran duha, unsay mong buhaton? Pareho nimo, mamakak. Alagad, no? Kailangan mo i-memorize yan? Tay, tinuod ba nga tanang patay mo gahi? Tinuod na anak, pero dili tanang gahi patay. Kailangan po bang i-memorize yan? Miss, papalita kog ballpen. Ay, sorry sir. Wala may ballpen baligya din hi. Raon sa? Pinsyap, walay ballpen baligya. Ay, iring.